Bagong buntag ka tanan guys. Magsugod na ko dar sa ice candy. Kaya maulit sa marog ice candy at sa school ni Kimi. Tapos, guys, man yung mga balik sa uban. May biskwit. Ano ba? Dahil ang mga ice candy. Hanang ipatungan na rin koan. Patungan na tag kapin. Agaban, ingani. Tingari po guys. Orange flavor and grapes flavor. Okay kayo. Okay guys. New business. Hanang sapawan siya. Ang ikaw ng butang towel. Butangan po na rin. Ibabaw kay arong close ba. Di madali ka. Humok. School na mi. Si Kimi. Ito na mi. Ito na mi guys. Manadlines ako. Manadlines ako dari. Kaya rong nakikita ba. Ito naman. Ang bawas mga bata. Yan namin sa eskwelahan. Yes. Display ng biskwit. Sige sa maligtag utan, mga sana kamutikyo sa saging. Biskwit. Good. Kauban. Nag mga chikiting. Kapit na mahurot ang ice candy guys. Kuha na lang kabuk na bilin. Pila na laman rin. 40 man kabuk ang ida. 40. Gawas na sila skim-kim. Gawas na mga badjing kagmay. Muli na po meron guys. Guys, dahil nabilin gamay sa amang ang skindi. Bapilan ka po na bilin. Gamay na laman. Kuha na namin nabilin. 2, 4, 6, 8, 8. 8 na lang nabilin. Ano mo na isa? Kimi-kimi ko na itong isa. Nahalin agamang kuan 40 man kabuok. Kahit ang rawat rabbit. What to niyo kapag April guys. So then ako sabay guys. Nauli na mi. Kung namin ka oras na to be. Alas 8. 2 hours. Yes, 9 10. Tulo ka oras. Tumado na naman guys. Ang tulo ka oras itong lulingkod na ang taon ko yung makita. Ginamay. So kung adlaw nakahalin mi og 346. So mo na pinayahang i-rolling guys. Unsa na pinipang tinda. Halin ang nene? Skindi. Na yung mga biskwit. Halin meron og 346. Thank you Lord. Ano na naman eh. haba. Ano yung halin na manggilain. Ang halin. Salamat ka do Lord. Na halin. Makabaw na dyan pag mga bata. Kada adlaw. Ugsad po sa kansiya para na bang kuan. Yes. Okay. So, Marong na pang tingom. kada adlaw datos kanang kuan. Muhatag mi og tag 10. Bali mo'y kuan ba? Tagay kong piso. Tinindahan. Ha? Ani ka Friday na kumuhatag di mo kay isud sa rakad siya. Okay? Friday. Tanong ko daghan na tong kwarta. Negresis ni Kimi, mugawas ra mas Kimi, mga jora dyan na datog isang kuan bawon. Tanong ko Oo, kuan ako magluto ra ko para imong bawon ha. Okay? Okay? gas daghan naman ko kwarta dag. So, Ito isang pinagpiso sa karakan siya 150 plus. Mga anday tanin dug ingari di ah. Umharvest na to ang saging ngani anto na banana chips. Imoto ng banana chips. Gamon na ang banana chips tong mga saging. Kani ngani kadagko ako na ni 5. Kaya hagipili kagmay kadagag sud. tagay kwarta. Muna ang puzo-puzo. Nga anta. Sumazo na naman ni taon. Agahang ida nga ice candy 40 ka buok. Daghan kayong money. 40 ka buok. Datoy nabilin 8. So nahalinan tag 32 ka buok na tag 5. Harap yung mga makaon. So salamat ka do Lord. Dati mo dani. Daghan. Na. Order dai pag kukuan guys, imbutido. Eh mazon naman og nay mga maghanda ba. Daghan na. Order kog imbutido. Daghan ng kwarta.
Lipay Mga ko anta. ma. Mga anta guys. Tipo? Ay, nga ni. Minsan kuha dani, taga anak ko. Guys. Umi. Yan. Tapos minsan kuha dani, taga anak ko. Umi, saging. Wala sa hindi. Banana chips. Umi, sinta. One pa more. Apay upo na. Ang panay baligda guys, ugma na. Opo, hintay mamaya, halin kayo. Ugma na yung magpadaugma ug upo. Dito guys, dami nila puan nga taong niya. Ito sa mga gikanis among mini garden. Sa dari suka nga binatangan o panakot. Niuto ta everyone. Niuto kimi. Garaun. Gusto ko inana. Ano na kamay spray? Yeah. Wa ni kuan guys ba? Kanang medisina nga pang sprayhan mo lagi pud katong ning tawag na ningan si nga nahanglan ko ng sprayhan. Lagi ngan si Zag sprayhan ko no, mahadlok mo ko spray kay mga man mi, mga bata ra ba. Ang mga among ko sa malitay. No ba ni hadlok. Sprayhan ko ng mga kuan, hadlok mo ko guys. Hadlok pa dir no. Nganta. Yes. Guys, mga atag nangka. Mo na rig amang nangka da. Ito ang mga dito gikan ilainan. Ito na sina nilarga nag Manila eh. Mga atag nangka guys. Guys, mga tanin jug nangka. Yeah. Hinog nagkatong amang dagi kan ilainan. Ito na sina nilarga na sinan og Manila eh. Karon mga adlaw ay sa flight. Sabado di ay karon. Monday. Monday ron. Lami. Na. Nganta guys. Da. Nangka. Lami ma. Hoy tamis. Wait. Tamis siya. Aka mang natilawan. Aslom. Tamis guys. Maslom man ang natilawan lagi. Aslom man lagi ang natilawan. Nari aslam. Oh. Aw, tamis pagkaalagi. Alisip po. Hinog naman na kayo. Moro man ang uban ha. Laba meron nagawa na magpangaanog ng ka guys. Kay Palamig pa. naglabhunin ang people of the Philippines. Aslom. Naglabhunin. Pa. Man. Aslom. Magadlaw mag-deliver may kuan pino. Kung magdako sa eskwelahan dai pud kay ni palit. Ang palit og sa ka kilo nga pepino daan palit pud og upo. Kabuok. Nanta guys. Antag nangka, Nanta nangka. jackfruit, Jackfruit. antag jackfruit, Isa lang day. Jackfruit. nangka. Nyak na ng jackfruit ng skim-kim. Ansa ko na ng jackfruit guys, ng skim-kim. Nangka. Kimi, nangka. Di pa man ikadugwang pa no? Ikaw. Ano? Pero tamis siya. Pero tamis siya guys. Nangka is real. Nanta. Mga labas sa mi guys. Kay daghanag ang mga labhonin. Para marang ito nga ala sandra na igo na gatang banana. Mong tondan. Ano guys. Mga labas sa mi. Marang ito nga agamang kuan. Labhonin kay arong di ba nga inigpasaan. Yabagat. Magamit ng amang new brushing board. Ay, dagan-dagan kaya tagok doon kay iro. Ito, timahan. Usig ka wa. Wa kay usig. Pasan time sa itong mga labhunin. Kaya arong mahurot. Ano ako? Pero may pagkahurot ang mga labhunin guys. Uy, kay kada adlaw ba sa ilis. Ng mga estudyante. Matanaw ako ma. Whoop. Dada rin brushing board oh. Kara brushing board mo. Hagbay mo kuya ina, anto ana ning uli na. Tapos Manila eh na kuan, trabaho. Work man siya, nag-work. Nawa namin kuya. Ha? Nawa namin kuya. Ningawon na mo. Ningawon ko na sila. Ningawon ko na sila si kuya inan.
Wa naman imong tito manong pahuway naman to naman sa lain kalibutan. At tumangga sa paduong tanan o may maglunodan ning kalibutan. Amo perform si Kuya pa, Bernice. Nayaw sila sa Kuya Guide. Ka Friday pohon, ha? Tidak sa iro mo kaligo. Hoy. Hinay karon di ka madawhog, ginaw ko. Hinay. Hinay ka dangog. Hinay ka dangog, ginoo ko. Bakit mo guniguan? Bunak man nag-uwan ganina. Pasalamat mo yung bunak kag-uwan guys kay kasawad may tubig na nami panghugasay itong bahay. Ako na ninama kasi uwan. Ngayon kuha ka ni Igali. Saan sa? Na slide. Maghinay dyan, di dyan magdagan-dagan ha. Okay? Sabi ko na slide ko. Ngayon ko. Nagkuan na yan, lulagubo na mas gym. Nagkuan na ron, nag-andam na guys para sa anniversary sa Alicia kay hapit na mag-anniversary dari sa Alicia. Nasa itong anniversary dari Gab? Karong? Sa 18 bro. 18. Pizza 18. Kimi, pagtanaw na agyanan ninday. May namukot guys, tulad po to. Aw kayo ba? Ha? Aw kayo. Tinaw ka, Jo? Suwa ha. Sabi ko dara hindi. Ah, Ganito ang ugi. isa rin isa. Okay, areta daw sa landong di ah. Init. Na may order og mga pipino 5 ka kilo. Da upo daw ka buok tomorrow. To may nag-brep. Labat time mag mga perso. To nanikop to guys to. Nanikop sila. Napod! Madami na naman labhunin guys. Labhunin na naman. Aba na punta. Ayaw pikit sa mga tagapin. Nang mga kabag na. Nalabi mga kabag na. Taga ka na itong mga kibag. Yes to. Taga ka dyan ng mga kabag. Uy, kabalingin man. Ha? Taga ka. Uy na. Wala guys eh. Langoy nagbating kamay eh. Langoy. Lang lagi. Sige, plato. Mama Mia. Iya. Ih, kamay lagi. Weh. Kamay lagi bating shoot. Kamay lagi bating shoot. Ha? Ni? Sana? Takamba. Like it na Kimi. Like it na si Kimi guys. Nanawa ko. Na. Aba ko ma. Like it, dikid. Wop. Niti na mo lang yung skim-kim guys. Pero gazan, naligo mo na sa dahon. Nakamao na mo lang uy. Sigman nyo galing naman tadi na malahos. Ha. Yan nilang po to. Ano may ito? Hala, pasan mo. Ikaw nag-usap. Ma. Ikaw nag-usap ka. Jacket. Teka. Nara po guys. Umulok po kay. Hello. Hello guys. Hello guys. Wala. Masamsa ko guys ha. Dahil nagkaha. Naghanap magtubig. Naghanap tubig guys. Dahil makuha ka na may daghang tilapia. Matang naman. May Gabis kimi-kimi ito. Enjoy ka sa Lord. Nawa, nagnamukot. Nguli na. Nguli nagnamukot. Kaya siguro ko ha. Singitan mangintay. Singitan mang-kim-kim. Nakakuha na ba mo bangos? Laban nagbadjing gamay guys. Karawa na karawa. Kuraw. Kasi papagabril naman na sa pangwaswas siyang nilabhan. Nag-aadi ako yung mga puti. Uniform. Matik pag ako. Matiki. Kuan guys. Matik pag amo diin. Nagamit naman nagamang kuan. Yan na. Sila pa Naman nagigamit nagamang brushing board. Di ko sumustik. Nawahi ko guys. Nawahi ko kaya ng mga puti. Pangbabat paninahan. Sunrok order.
Tanda rin na paglago dyan. Nalaray batang. Tapos, try ang mga labanan guys nga unlimited ang tubig. Unlimited. Unlimited water. Bata. Ugma, mahurot na siguro itong malabanan guys. Brush pag ganun mga puti kaya mga buling. Nindot siya guys, ibabad o kuan Ariel. Nagkutangan o gamay sunrocks. Sunrocks ba? Puti dito ang mga puti. Mga uniform na nila. Uniform sa mga kuyas.